Libuan ka mga mulupyo, apil na ang silingang barangay sa lungsod sa Minglanilla. Mipirma og petition letter ug mipadangat sa balitang bisdak sa ilang reklamo ug pagsupak sa katukuran sa landfill diha sa ilang lugar. Ani ang report ni Marie Dumabo. Ning tungason nga parte sa Minglanilla sa barangay Gindaruhan, padayong gipatukod ang usa ka landfill sa pribadong kumpanya. Diya palang daplin sa daan daghan ang mga balay. Nahadlok sila nga kun hingpit na nga mahuman ang gitukod nga landfill, mamahimong problema sa mga mulupyo ang kabaho sa palibot. Makaapekto kini sa panlawas, ilabi na sa mga bata, makaguba sa kalikupan ug makakontaminate unya sa tinubdan silang tubig. Ang problema lagi mi sa among tubig kay kanang basura ilabay na dito sa kanang babaw ng among tubig dara diri sa ubos. Mo na among kuan among panginabuhi sa dihang ubang mga tawo. Ngo sanay kuanan ug makuan ang mga kuan diha. Palabayan non anay panginabuhi ang uban. Samot nag-agian ka nagbasura baho kaayo niya. Agianan kay amo. Nares daplin. Magkuan ba baho kaayo. Alang sa mga mulupyo, susama gilinla sila kay atol sa public hearing niadtong Pebrero 7. Mowa signing naman di ay tali sa kumpanya ug sa kagamhanan sa lungsod sa Minglanilla ang gisgutan. Suma pa niadtong 2016 pa gisugdan ang landfill. Ang yuta sa uban gipalit kay kuno himong alternatibong daan ug ang pagkwari kabahin sa mga proyekto. Kung dili ni sila maminaw, ato ning elevate ngadto sa kuano ngadto sa DENR, no? Kung dili pag yun din, we will file a case against them, no? Among gisulayan pagduaw ang landfill aron pagkuha sa habig sa tagdumala. Apan sa tunga-tunga pa lang sa among pagtungas, gibabaga na kami sa sakyanan sa pribadong kumpanya. Sayang bahin, si Gindaruhan Kapitan Leonard Manyakap miangkon nga bisan siya supak sa una. Apan gipasabot siya og ang mga mulupyo nga nisubay sa protokol ug dikuha sa mga gikinahanglang permit ang kumpanya ngadto sa Department of Environment and Natural Resources, Mines and Geosciences Bureau o guban pa. Na sila'y sistemang sundon nga una mo labay dito sa landfill, muagi og MRF, mga duga, muagi na dito sa tubo, unya na sa mga tangke, nga pila ka tangke na malimpyo ang tubig, gabot sa tumoy, unya na pa'y murag buhatog pispan. Nasabtan daw sab di kapitan ang gihimo sa iyang mga konstituente ug wala na siya mobabag sa ilang mga lakang. Uban ni Cleofer Lumayag, Marie Dumabok, Balitang Bisdak.